You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello, hello, hello! Hello, everybody! Hello, guys. Thank you. Kaayo na sad. Ngano? Nga naman. Ngano? Nga naman. Ngano? Nga naman. Ngano? Nga naman. Dugan kitag donations. Hello ko. Recently, oy. As usual, si Ter, Yes. si Yayu, Yes. si Carmione, Yes. si Gina Moss, Ay, naghatag. Gina Moss, thank you. Yes, and Eden Blank. And Eden Blank. Oh my God. Thank naghatag you. sila. Thank you. Daghanan ninyo. Una sa tanan, salamat sa inyong tanan sa mga regulars and first-timers. Thank you so much, everybody! Yay! We love that for you. Okay, so we are going to read some comments. Go. Oh. So, syempre, nag-message si Gina Moss. Karon pa ko nakabalo nga, siya gikan sa Espanya. Ay, abin ako. Okay. Ay, tayo sa, dagan man ko kay tag, nag-share na silang location. Sometimes I would forget. I'm so sorry, but, hola. Soy gikan- Dora. Ana si Gina Moss. Hola, gikan sa Espanya. Hola, guten morgen. Good morning. May buntag. Magandang araw. Ay, magandang Basta umaga. yung tibo comment. Ay, utama di ay. Hoy, Wilmar, nag-shoutout siya sa imo magbalik. Ano siya? Wilmar, nahimuot lagi ka. Bitaw no, basin di rin ako makita akong someone someday. Char! Wala ko kikilig ko. Ala, oy. Pag formal mo diha, guys. Pag formal mo. Pag formal daw mo, ana si Darling. Oo. Ana pa siya, mapadayon ko. Kaning si Richard H. og English era girl na common denominator. Kala sila bright. Nabutang lang gani sa spotlight kadali, naghinilas na dayon. Crab mentality level 3. Feeling nila lamang sila sa ubang tao kay bright, quote-unquote, sila. Ayaw mo pagingana unless kung nag-inom mo kauban inyong close friends. Kusugra kaayo ang hangin ni Richard og English era girl. Hapit ko gikabuhi nila duha. Lami sila ipakong ay. Damage has been done na gyud. Ala parehas mo dili ninyo siya mapatawad ti. Oo. Tuga-tuga og pa-interview niya. Mangluod mo sa repercussions sa inyong gibuhatay na lang. Kung naay hidden in response sa ato ang katong naay na discover ilawom sa pyramids. Ana siya, kung naay hidden city ilawom sa pyramids of Giza, mamalhin na lang ta didto, oy kapuyan na diri nga side. Og niingon You're still reading her comment, right? Yes, ana siya. Unya, niingon pa siya nga, shout out sa mga taga Southside Davao City. Salamat Darling and Kringkay. Isa sa 2 times a week episodes. Di jud ko kaapa sa live tungod sa akong work schedule. Hopefully soon, more power sa show ug amping kanunay sa tanan listeners. Hello, thank you so much, Gina Moss. Thank you. Kabalo ka, kanang makarelate yun si Gina sa ako, 'di ba? Nakarelate siya sa imuha, sa imuhang kalagot kang Richard og Englishera? Oo. Hate fuels people. Ay, oo. It gives you energy out of nowhere. Like, randomly gives you energy and you're just like fired up for the day and you're ready to fight people. Or work or do chores. Diba? It gives you energy. Pero, okay naman. Dali ra kayo eh. Mana na to. Moving on. Naka-move on na ta. Pero salamat kayo kinag-donate siya, diba? Salamat I'm so proud of what she did. Nya napay comment si Wilmar. Ana siya katong in response sa na-discover under the pyramids. Okay. Nice episode. Thanks kay napuna na pud akong chest mess nga makabright aside sa akong chest mess nga makabright about hollow earth theory. Actually, Wilmar, wala ko kabaluan ng Hollow Earth theory, but there is a movie about it, right? A Journey to the Center of the Earth. Ang bida yata kay... Si Darak naman po yata ang bida, ana. Kato? Og si Peter Malark sa Hunger Games. Ay, Jumanji. Di ito. Ay, Jumanji ito? Hala, uy, daghan kay movie si Darak na kailangan nasa jungle. Oh. Diba?
Pero nalibog na ko. Dili na ay movie nga Journey to the Center of the Earth nga naa si Peeta Mellark sa Hunger Games ug si The Rock. I think so. Mo ba? I hope I'm right. It's that hollow, if that is what you kanang mean about the hollow earth theory, then mo na no. But I do know about the hollow moon theory. Unsa naman pod na? Ako kabalo ko na. It was discussed in Ancient Aliens. Kung wala mo kabalo, ani ni siya ang theory. So tiyan ta mo brief lang ha. Di ta magdugay kay dili ni siya uluhan. Side ko lang ni side chismis. Kaning hollow moon theory ani ni siya. Pag dunggo ko no, dunggo means ni abot. Aboard. Tama. Dili aboard. Dili aboard. Basta pag-abot. Pag dunggo ko no sa ship nila Neil Armstrong, the first people on the moon. Pag dunggo kuno nila dito nadungog yun daw sa tibok Earth kato nga time. O tinuod ka? Naana sa isa ka Ancient Alien episode, I watched it, me and my husband. Nagtanaw mi niya, naggong daw siya sa tibuok Earth. Marag nadungog jud daw nimo. Hello, kuya, I know that. And there is actually a movie na ay Hollow Moon. Nakalimot ko sa to nga movie or series ba to? Basta naa jud. Bakal gid daw ng moon, and then I thought it was rock. Dili rock siya sa outside. Her I called it her, like, because the sun is a male and the moon is a female apparently. In my world. The moon na lang, dili na ta maging her. The moon from the outside looks like a rock, pero inside it's like a hollow structure made of steel, and there are offices inside. Office? Kuya, oy. Atik lang guys, susaman mo. Pero tinuod to na naadyo yung ancient alien episode na naay hollow moon theory. Oo. So theory lang gihapon ha, dili na. Theory na oy nabuang. Kisa may nag-ingon nga tinuod na. Mao gani no, ay lang mo patuoto. Pero hello Tomsky, Wilmar. Hello. Hala, nakaabot sila sa atong live. Yes, hello. Guten Morgen. Laki Guten Morgen lagi ka Wilmar, taga Germany. Dili oy ay hala, nakalimot ako. Anyway, basta mo to siya ang hollow moon theory. Mo na to siya. Dili na to i-expand kay basig lahi na nga uluhan. Kana maabot na ta sa tibok episode ng mga hollow. Oo, natay dagang theory diha. Pero ayaw ninyo i-dismiss ang mga tanang theory is possible, uy. Sa una, unsa din ang theory, mga theory sa ni Albert Einstein na nahimong law. Okay. Diba? Lang na siya. Kinsa ganitong nag-invent sa gravity? Si Isaac Newton? Oo. Dili na siya Newton. Isaac. Ay, taga-Germany si Wilmar. Ay, hala! Puro sila taga-Europe at mga listeners. Tulo na mo. Na-remember dyan ako. Tulo na mo ka taga-Germany. Hala ka. Si Wilmar, si Tomsky, si Michelle. mag-mixer sila nga sila lang. Nga wala tayo apila. Ina po na nga sila lang. Kamu lang ang mag-mixer? Wala na, uy. Kamu lang? Wala na, uy. Di ay ba? Paulion sa sila diri. Silang tanan manguli diri and then mag-video kita guys. Pero sorry, di mo kahuram og mic. Ay, kabalo good mo no. Kung kami ko na makagunit sa mic, walay makahiram. Mo na pati mo mama di ka ilog. Mo na gud akong mama pakanta ha puguti. Dili ko siya kakanta. Pili mi kanta dira. Kaya ba lugod ka no? Usahay ako na lang may maulaw. Uy, pamili og kanta. Dili la ang nakalain anak kay gipilian mo sila kanta. Gikanta gyapon ako ang ilang kanta nga naka-queue. Ang naka-queue nga kanta para sa ako mama. Ako gyapon mo kanta guys. Lain kay kog batasan no. Sahay la na jud ko pagka KSP guys. Mo bitaw na ko'y podcast KSP jud ko. Oo. Mo na siya ang ang pulot dulo sa lahat. Oo. Mo na siya. Mo na ay podcast niya. Iha gibirar akong darling. Oo, ako kay mag-podcast ta please. I need people to hear me. Hala. Maski wala jud dili man nila need pero basin lang di ay no. Basin. Basin. Si Tomsky daghang Bisaya sa Germany. Hala ko mag-mixer mo dihan tanan. Hala ko. Uy, kalat ninyo ning dili ni advice dia sa Germany B?
Hala ka, I'm excited for your mixer. Hala, Pictures or didn't happen. Gani nun yun. ang mga host sa podcast, wala dito. Hala, kalain po, no? Puhon. Hala. Pero puhon, Puhon. Anhi daw siya Davao, si Tomski. Ay, mo anhi di. Ay, kanas aman. Ay, Ingnami. Kaya magkaraoke kita. Magkaraoke kita. Makakaon lang yung ka, makainom, pero di yung ka kahiram og mic. Sige, uluhan na, be. Mag-uluhan na? Sa uluhan, sa mga nagdilaab nga mga balita. Nick Carter, miyembro sa Backstreet Boys, nag-concert nga inusara sa Europe. Gamay ra kuno ang nangadto. Jennifer Aniston, kanhing asawa ni Brad Pitt, ginadate na kuno karon si Pedro Pascal. Mount Mayon, himuong Christmas lights. Og Rachel Zegler, ang bida sa salida nga Snow White, hinungdan kuno sa pag-flop sa film. That's a question. Kana og uban pa sa dili ni advice. Nya naunsa dai na si Nick Carter ngano nag-tour siya nga siya ra isa? Kuan, na siya tour. Ang pangalan kay Who I Am Tour. Na ay mga European locations anak nga tour in 2025. And he performed in cities like Paris, France, Zurich, Switzerland, among others. So daghan siya gipang adtuan. Na magoy nag-viral na video, guys. Nga nag-concert siya, todo so formal, so professional siya, guys. Professional siya, pero gipang petty kayo, na ini attend siyang concert, gi-videohan ang mga seats, empty ang seats. Kaluoy ba, gabi po na ang, unsay tumong sa nag-video sa empty seats? Unsa man? Kinsa si Nick Carter, sample! Ay oo, sample. Ay, dili maguni mo siya masample na dili tibuok Backstreet Boys. Kay Backstreet Boys naman ako nahibaw-an ni. Yeah. Gani. Even in my heart, I see. Ihapon ng part. You're not being true to me, deep within my soul. Hoy, naa siya kanta sarili niya. Ay, oo. Nag-solo siya. Sige, do kanta. I have to cry for you? Kanta ha. Wala, di mo ko kamao, eh. Tell me what I gotta be. Okay. Tell me what you wanna do. Di ko, i-zombie. Daot kong mata. 'Cause I can't live my life the way you want me to. You know I can't go on living like we do. Do I have to cry for you? Ding, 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 ding. Do I have to cry for you? Nade siya solo nga kanta. Nag-attempt din siya og solo career, no? Okay lang. Okay lang. Oo. Dili gid siya perfect kung dili tibuok Backstreet. Dapat Backstreet jud. Oo. Okay. Sige. Salamat kanimo, Nick Carter. Unya, ngano man nga kanang gi-videohan ang mga empty seats. Pwede po kayo itong nag-video. Basin man good, ani ni siya, guys. Dili man tinuod nga nag-flop ang ihang concert na dili sold out. Actually, successful siyang concert sa Europe. Kwanto siya kanang pang rage bait lang gito nga video. Syempre, pare atong nag-attend ko concert ni Tori Kelly. Tagan magtawa ato kring. Kaso lang, ma-empty gid ang ubang seats kay imbis mang lingkod manindog. Magpaduol. Mauba. Ingana na siya. Muna ang seats, imbis kay ma-feel ni mo ang seats, alam, manglingkod lang ding tao, lingaw na kayo. Concert. Mag-ana na, Jude. Maglingkod na kasi mong lingkuranan, mag-ana lang ka, concert. Mag-ana lang din kasi mong lingkuranan. Kaya makasayaw, guro. Ma-carried away ka, magpaduol gyud ka, kay medyo gusto ni mo, mas duol ang view ni mo sa artist. Or kung dili, daghanag na nindog, di na sila kita sa ilang maumura ko kung parents na mo makarelate
makarelate mo sa kung ingnon. Kada kung nag-perform inyong child sa stage. Tapos ang mga parents kay gingnan nga, when you take a picture, just sit down, no standing. Yun stand ka po ng mga parents. Muna ikaw nga, dili man po ka magpaalkansi kay dapat makakuha kag picture sa imong anak. Kung tindog po ka, magdindog ng tanan. Ing-ana na siya. Ing-ana na siya. Basi grade bait lang kitong kuan. Katong nga video. Nanindog ang mga tao ato. Kay ang katong video na imuhang gipakita sa kuha, nagkanta siya og Everybody Now. Everybody. Nanayaw ang mga tao jud guro ato. Kay everybody now good. Everybody gani gitawag gani everybody. Gani no. Mo na givideohan pud niya ang mga empty seats. Naa jud na empty seats kay naay manindog or dili man gyud na siguro fully ma-occupy tanan seats. Uy, dili man gyud siguro na ing ana, uy. Di ba? Adla siguro kung kisabay ka ng popular jud kaayo nga kaayo Bruno Mars. Sana mapuno-puno jud mga ana ba? Kumukuan kaayo mo ba? Dili man tinuod. Actually, sa ka-successful sa yang Who I Am tour, nag-add sila og dates. Nag-add sila og dates so mas nanaghan na noon ang location, mas makapalit na noon og daghang ticket. Okay. Successful si Nick Carter nga Sierra. Successful, uy. Nganong Sierra asa day uban Backstreet Boy. Kapoy ba mag-tour? Kabalo ba mo kapoy ang magtugtog, kabalo mo. Trust me, I've been there. Hala, kapoy man gud mag-video kay guys, 9 hours. Kapoy siya kanang kaya gud namo na nikringkay nga mag-video kay og mga 9 hours mahot na lang battery. Na ay extra battery. Mo palit og 12 pack nga rechargeable battery. Kay malubat ang mga mic, malubat niya mag-video kay mi. Hala wala na recharge na po ana. Kaya na mo na siya. Kaya na mo na. Mo na kapoy makaingon ko kapoy yun ang concert. Guys, liman ka. Di ba? Makarelate me. Tuo mo sa amo kay legit nga information. Unya na pa usa ka legit nga information. Sa man. Jennifer Aniston. Nakit-an nga nakig-dinner with Pedro Pascal. Hala no. Kinsa si Jennifer o kinsa si Pedro? Si Jennifer guys, muna siya ang kanhing asawa ni Brad Pitt. Before ano ni siya guys? Nay-overlap na itabo, di ba? Nastorya naman ako ni dati sa inyo. Na-remember ninyo, akong giingon nga, kani si Angelina Jolie, ay wala yata ako nag-ingon, nag-share ko ani wala. Ambo, nag-share ka? Si Angelina Jolie o si Brad Pitt nagila-ila sa Mr. and Mrs. Smith nga film. Kay bida man silang duha. Ay, oo, na-mention na nimo sa una. Diba? So, kung magkatrabaho mo, naman dyan instance, naman dyan mga circumstances na ma-inlove mo sa isa't isa, di man dyan na malikayan. Kay tao raman mo na may mga heart, diba? Maibog jug ka. Naibog si Brad Pitt o si Angelina sa isa't isa. Pero, kasado pa sila ni Jennifer Aniston. Karon kay nabiyaan. Ay, kaluoy. Nabiyaan. Gipulihan si Jennifer Aniston ni Brad Pitt kang Angelina Jolie. Ay, kaluoy. Luoy gyud guys. Luoy gyud na si Jennifer. Ganahan ako sa mga movie ni Jennifer. I'm not a fan of Friends nga sitcom niya. Wala pa ko kita og Friends. I tried. I'm not impressed. Sorry. Really? Yeah, okay, sorry. Ay kaso ko sa kwa. Basta ni-try gyud ko ako. So guys, dali ra kay ko palipayon pero kato na board ko so nihawa na ko kay episode 1 to 5 ba to akong gi-attempt og tanaw. I'm not impressed so nihawa na lang ko. Anyway, moving forward, mo to no daghan kay mga films. Ganahan ko sa mga films kay medyo comedy maguna yung films usually either comedy or rom-coms. We're the Millers. Mga ingana. Ganahan ko sa mga ingana nga movie ka na mga medyo easy lang sa brain ba. Kana dili kay ko magunahon na kay sa trabaho nako daghan kay brain nga gamiton mo na pag mag-movie ko kailangan medyo makabugo dapat. Relax. Relax lang na movie. Relax lang dili na ka maghunahuna. Oo. Nya mo to ganahan ko pero naluoy ko sa iya guys. Kay gwapa ba siya nya gipulihan. Tanan gwapa mapulihan. Tanan gwapa mapulihan. Nya karon nga na ay rumor lang magyapon. Gidispute na ni Pedro. Unsa daw? Friends lang daw sila. Ana man gyud na magsugod. Showbiz kay tubag. It was a group dinner kuno. Showbiz kayo. Group dinner. It was a fun-filled group dinner daw. Nag-holding hands? Wala may nag-holding hands. Nigawas lang sila together sa restaurant. Nakita lang sila na they were together. Pero kaysa si Pedro, wasla kaila. Si Pedro Pascal, guys, sultian ta mo, first ako na siya nakita sa Game of Thrones as kisa man, Oberyn Martell.
Si Oberyn Martell. Katong gipisat, okay? Ala, kaluoy po na. Dili manggugamutan o Game of Thrones, so dili ka ka-relate sa kuha. Basta gipisat na siya, guys. Unya, next ako siya nakitaan kay sa Last of Us na. Sa Last of Us. Nga, bida na gyud siya dito. Pero actually, medyo bida man gyud siya sa Game of Thrones. Na siya significant role. Recurring character. Yes. Na siya significant gyud dito nga role. Nga, napisat man siya, guys. So, mag-move on na na siya sa Last of Us. Bida siya dito. Hapit ng season 2 sa Last of Us. Ay, okay. Mananautaan na. Actually, kuan po siya. Gladiator pa. Gladiator yata si Pedro Pascal. Oh, no? Lagi, ganahan ko Gladiator. I watched all of it. Like, the Russell Crowe films of Gladiator. Ganahan ko, Oy, hello, Eden. Listening from Davao de Oro. Ay, hello. Ganahan ko Davao de Oro. Labi na ang nabunturan. Ganahan ko diha, as in. Kuan, dili nabunturan. Maragusan. Pero ganahan po kung nabunturan, lain na po mo yung dili nabunturan. Dili ko ganahan sa nabunturan. Dili, ganahan ko sa nabunturan kay di mi nag-stop kay mukhaon Miss Jollibee. Ay, di ay ba? Oo. Tapos ba to sa Maragusan ako ganahan ko sa Maragusan. Oo. Okay. Mag-mixer po diri sa Davao kung muuli diri si Tomski mo. Ani daw siya. Mag-mixer po diri si Eden. Unya muuli po makiguli po si Wilmar. Unya magkita po mo ni Gina Moss. I-invite po nato si Gina Moss. Oo, tapos si Ter Blanc po muuli po. Ay, muuli po. Basin lang. Si kinsa pay gusto mo uli din Pahuli gud mong tanan good. Oo, unya dunganan ninyo kay pagsabot mo diha sa comment section kano sa mo anak si Gina Moss. Wilmar kano sa ka mo uli. Mara po si Wilmar karong kuan. Ano mo to? Ikilig ko. Siyempre, mag-meet up niya. Sila rin ditong nagkita ay tag-apil sa Wala, GC. giuban ang mga host. Dili sila nice. Di man namin ninyo apilon. Anyway, di ba nalipay mo kay Jennifer Aniston? Oo. Tanaw na to kung asa mapadulong ang ilahang friendly dinner. Tanaw na to. Magyuna sa sugod. Ay, tanawa na gud si Mariah Carey o si Anderson .Paak. Ay, no. Di ba nag-dinner lang daw. No. Dinner lang daw, pero warag confirm nang mangyud sila, guys. Sila na kay katong na tribute concert sa iHeartRadio. Na-concert ang iHeartRadio. Naghimo sila tribute para kang Mariah Carey. Nagkanta dito si Tori Kelly, si Manny Long. Nagkanta sila, Always Be My Baby. Ano sila niya? Sayo-sayo kay si Anderson .Paak. Yang katapad kay si Anderson .Paak. Katapad niya si Anderson .Paak niya iyahang mga kids na dito. So naagyud sa iyang tapad si Anderson .Paak. Unsa ibig sabihin they're together. We are confirming it ourselves. Kami ang mag-confirm para sa inyo, guys. Para sa inyo, kay kana si Mariah, guys, dili na basta-basta mo tapad. Og masking kinsa. Dili na siya basta-basta mo patol. Trust me, kaila ko kang Mariah. Gisultian ka niya tong kas-a? Gisultian ko niya tong kas-a. Mo to nakaingon ko nga, mo na gyud ni si Anderson .Paak. Murag nakuha niya ang kiliti ni Mariah. Ay. Kay arte ba si Mariah, guys? Arte na siya. Anyway, so kung kanang magsugod sa dinner mo naman na siya. Buhatan na tog Malaysia. Kita ra bitaw taga Davao. Mga taga Bisaya, mga taga Kuan, mga taga Cagayan de Oro, mga taga Davao de Oro, mga ana-ana. Oy, hello Tulits, muuli sa Garcia mo. Muuli na mo tanan. Hello. Nagana na to muuli, oy. Muuli na lang bugo. Dili oy na naman mi daan diri. Narami diri gan, dili mi manghawa. Narami mi diri. Nanami diri. Invite pud mi, kalain pud. Kamo lang ang nagsabot sa comment section. Ninyo ba nun? Lingawan ninyo no, naligaw ko sa inyo. Nalingaw pag ko, oo. Pero gikilig jud ko nga gireplyan jud ni Gina mo si Wilmar ay. Anyway, sige. Malahi ta. Mount Mayon. Naunsa di itong Mount Mayon? Unsa tong ning kalat nga pasigahan daw ang Mount Mayon? Isulti sa unsa ng Mount Mayon. Basig na ay mga listeners na nga wala kabalo unsa ng Mount Mayon. Ano ni siya? Ang Mount Mayon kay usa sa mga wonders of the Philippines because of its very symmetrical shape. Yeah, very active kayo na siya nga volcano. Active volcano. Unya, karon na ay ming kalat nga
Ambot, unsa na nga mga picture nga gibutangan og lights ang Mount Mayon, kita man siguro mo ana, grabe ka viral. Di sila marag gi-illustrate lang nila kung mabutangan manggaling og lights ang Mount Mayon, mao ning itsura. Ana kay naay project ang government guys para sa Mount Mayon. Ang project nila kay mao ni basahon sa anak ko, okay? The Mayon Volcano Heritage Aesthetic Lighting Project, which was estimated to cost 1.3 billion, received backlash for issues including possible damage to the volcano's natural biota. Oo niya, 1.3 billion of kakornihan. Kay grabe ka maut. Guys, Mount Mayon in itself, without any decoration, is already beautiful. Very Why beautiful. do we need to put lights on it? Para daw mas visible sa gabi. Unsa naman mo? Pero dili man gud kailangan kung hayag ang moon, kung dili cloudy pagkagabi, makita man na ninyo ang Mount Mayon. Depende na sa pagka-market ninyo, kamo diha mo mga taga Mount Mayon dapita. Ang ilahang market Christmas lights buang. Kamo diha mga taga didto Depende mo na sa marketing. 'Di ba? Kay tan-aw ra gud ang kuan, ganahan ko sa marketing aning kuan, kaning tawag ani. Palawan. Oo nga naman. Wala man tay ka ng decoration sa Palawan, guys. Wala tay ka ng mga lights, wala tay mga tawag ani. Mga palamuti. Basta wala yung mga special projects worth 1.3 billion. Wala artificial somethings. Oo. Pero daghan kayo reels. Reels, di ba, nga kanang gina-showcase yun yung beauty na mga kanang mga cove may tawag na, di ba, kanang mga mini islands all together. Cute kayo sila. Cute. It's so cute. Kurt. It's so cute. Di ba? Pero, di ba, yung ana lang good ang pagka-market nila. Mura po sorry kayo guys medyo Muhisgot lang ko. Ang Davao City, sa tinuod lang guys tinuod ni siya. Davao City mismo akong pasabot dili karatig places. Dili Panabo, Tagum. Davao City lang alone. Wala gyud mi tourist spot diri nga grabe. Wala. Nami mga park, nami mga ingani. Pero wala. Pero kabalo mo sa marketing strategy sa Davao to attract tourists, safety, cleanliness, sa bagay, no? Gusto na ko mo atog Davao, ma-experience na ko kanang dili kanang mag-walk sa gabi nga walay kanang walk sa kadlawon na walay mag ice pick. Mga ingana gud na mga dili ako nag-ingon nga mao na i-market dili man ako nagsugo sa Davao City dili ko mayor, dili ko vice mayor, dili ko whatever, pero murag di ba nakita man ninyo mao na ang style, ang strategy ba nga I want to visit recently I have a game friend nga ni adto og Davao City. Ay di ay ba? Oo, ni adto na amaze gid sila kay limpyo daw. Ay di ay ba? Limpyo daw, pero nag-ingon ako ani dati pa kaning Davao limpyo man siya, generally limpyo, pero naapoy mga hugaw nga places. Kabalo na ta di ba nag-mention na mi ana ni Kringkay nag-ingon sila bahog anso ang Manila, naapoy bahog anso sa Davao guys, pero generally speaking kung major like the major streets or kung asa mo mangagi nga kanang dili gud libliban, limpyo jud na siya kay naa jud mi kanang mga workers nga nice city enro. Why do you say it like that? Senro. Natingala gani ko why they said it City Enro. Pati ang ilahang lugar dito sa may airport kay City Enro. Di Senro. Mo gani, Senro gani. Pero nami ka na mga paid heroes for that. Yes. Na nagalimpyo every day, every night. Na adjud mi tiglimpyo. Na murag naay ka ng bottom feeders ba? Lain na po. Di ka so, bottom feeders nga term. Janitor manguna siya nga fish bottom feeders. Sorry kayo, pero di ba dili ni ako ang opinion guys. Sa opinion ni sa akong friend nga post siya sa Facebook, siya goodbye Davao City kanang na-experience doon niya nga mulakaw ana. Murag ing ana ang style. Pero wala ko na mulitika I'm just saying what I'm perceiving as the strategy. As the strategy ni.
Ang tagom na pa. Kay ani ang strategy sa tagom. Unsa ilang strategy? Wala ba kayo po yung mga ang tawag ani? Kanang mga places na kanang mo yung kag tourist spot diri sa tagom kay mao ni ana ba? Dili kayo sikat na as in kanang nag trending jud around the world. Di para sa Palawan na around the world medyo sikat gyud ang Palawan no. Pero ang tagom you would never like not never, but you would barely hear it as a tourist destination. Pero nasilay ka ng festival, music festival, na gina-hold nila every year. Nga, marag nagapa, Battle of the Bands sila. It's like the music capital of Mindanao or something. Di ay ba? Oo, marag ana. Nice food na, pina-Coachella tirada? Oo, Coachella tirada. Gusto ganin ako ana, kay at least doon lang sa Tagum. Magpa-Coachella doon mo diha, guys. Bitaw, sa mga taga-Tagum. Kay ganahan kayo, matumi. Bitaw, no, alaga po na. Pero dili may mag-tent. Dili may mag-tent. Manguli may pagkagabi kay 1 hour naman ang biyahe diha, guys. Diba? So kanang taga Mount Mayon, dili na ninyo kailangan lights. Paminaw mo kay Darling. Oh, kani expert ni siya si Darling. Oh, expert ko guys. Expert jud ko. Ingon ako mama. Expert ko. Anyway, dili ninyo kailangan lights. Dili ninyo kailangan mag-spend 1.3 billion. You just have to be creative with your marketing strategy. You just have to think of what is it in your city or in your province or in your municipality that stands out. And then double down on it. If you already have it, then double down on it. Kung usa man inyong nakita nga natural beauty that makes you wow over there, then double down on it. Ana ba? Ana good? Ana na siya. Ay, buhatan nila ka dira og kanang open grounds park or something. Or kanang murag kanang mga sightseeing grounds. Kanang open ground kay para everywhere you go makita ang Mount Mayon. Murag pinang Eiffel Tower baka everywhere you go you can see it. Oh, that's nice. Diba? Oo. Pwede po mo kanang maghimo og zipline. Padulong sa crater. Luloy. Hoy, joke na na. Noon sa demo. Kamu, dyan mo sense of humor ba? Kamu mga dili na collisioner. Masuko na daan. Nasuko ko daan. 1 star. 1 star, 5 kabuok. Wala ko na-expect nga ma-prolong na to ang atong discussion about Mount Mayon. Sige. Taas ba atong discussion about kang Snow White? Maura to ang masulti nga may gani, gi-cancel na. Ay, gi-cancel na. Gi-cancel na. Liman mo 1.3 billion, guys. Nya, useless. Dili. May pano ka na 1.3 billion, ihatag na sa DepEd. Daghan kayo, feeling yun ako, no? Ang DepEd yun, need dapat na og daghan kayong kanang improvement. Dira, kabalo ka, no? Feeling na ko ba, ginatuyo, sa gobyerno nga, ay, dili na lang ko never mind. She was about to be political and she doesn't want to, so she stopped. Never mind. Oo. Pero feeling yun ako, no, kailangan dyan yung i-improve ang DepEd. Kaya na yung mga, lagan ko, na makakita ko mga elementary school na kanang sa mga bukid-bukid ba? Na dyan need din yung i-improve ba? Na yung ba mga estudyante nga nang wala na halos atop. Luoy kaayo. Oo, kanang maulanan, mag-cancel ang kuan kay ulan. Anadyo karon. Gi-cancel ang klase sa uban. Private gani ni akong mga anak, no? Gi-cancel kay naay heat index ba? Kanang maabotag 40 degrees Celsius diri sa heat. Atong body heat index or whatever. Ang sun siguro na, ang weather. Ay, basta mauna na siya, guys. Basta ang kainit sa panahon. Oo. Unya, saan na ito na pag-address? Maybe aircon. Maybe solar panels to produce electricity for the aircon. Ano ba? Basta kamo na, kanang 1.3 billion, daghan na mong matabangan, ana. Kamo, paminaw mo, expert ba ako? Ingon ako, mama. Kabalo ka, no, dili gani kailangan na aircon. Electric fan lang, tapos kanang mahangin nga classroom, dagko ang mga bintana, tapos ubay-ubay nga electric fan all over the place. Sa una, ang electric fan na mo sa una, isa lang, mag-ilog pa ang mga tao. Good. Ako, marukay ko sa una, katong high school ko, mulingkod ko kung asa kaya ang mga electric fan, biyago ba? So, dili matuyo. Na-stuck ang electric fan, guys, dili siya mo tuyok. Tanawa kong kamot, dili siya mo ana-ana, no? So, kung tayo, dili lang na siya atubang, dito ko mulingkod. Ana na siya, niya, mag-ana din ko dito. Magpa-princess. The princess dayan ko dito, yung ana. Oo, ana na siya. Pero dagan kay mo need i-improve sa mga kabataan gani, no? Tapos ana lang, dili ninyo buhat-buhatan lang yung lights ang Mount Mayon. Wag pulos.
Oh, ayun ni buhatag light ang Mount Mayon. Uy, murag kita katawan ta sa laing nasod. Sa tinuod lang yun. Like kay tanawon Korni kayo. Illustrations. Korni kayo. Katawan na ta nila. Asa man makita ka ng volcano gibutangan og lights. May gani gi-cancel. Pasalamat ta. Oo. Tanawa ko nang kanang Grand Canyon sa kuan sa US. Oh, bangag ra gyud na siya, guys. Bare soil. Oo, bangag nga brown looking thing. River sa una nga wala na river. Oo. Gwapo kayo tan-awon jud. Maura pod na wala sila yung mga palamuti. Wala. Lighting. Wala. Decoration. Wala. Ain't nothing. Wala. Nice lang gid siya ana. Mo gani anak ko kung kuntahay na ako'y chance matug US, gusto ko kakita og Grand Canyon pod. Di ay ba? Kung na ay chance good pero dili ko mutigom ko para makaadto Grand dili pod. Kung naalay chance. Kung ay mo libre, ngano mo dili man kung ay mo libre nimo. Gani no, bugo ako ingon mo suko man ka. Sige, mag-move on na ta, guys. Kay masuko na ko. Nag-init na akong ulo sa Mount Mayon. Snow White. Gusto unta na ko ni tanaw ng Snow White before mag-live karon ba kay para naami review niya kay dili pa man siya available sa among streaming service. Basta kay naay Snow White, di ba, na film? Naay Snow White, diba? It's a live action film. Di ba, na-aware mo nga naay Snow White karon na remake? Mm-hmm. Aware mo, di ba? This 2025, naay Snow White na remake. Ang evil queen kay si Gal Gadot. Usa man jud, Gal Gadot. Okay. Si evil queen kay si Gal Gadot niya, ang ilang Snow White kay si Rachel Zegler. Zaglier. Amot bitaw na ilaha mga basta kay correction ni na lang. Pahon. Unya paghuman. Ang ako man kung giingon sa uluhan kay kanang ang bida sa Snow White hinungdan ko no sa pag-flop sa film. Unsa di ay ang gibuhat kay I'm out of the loop. I don't know what she did. Pangutan unsa nato? Kung nag-flop ba gyud ang Snow White, what does it mean to flop? As a film, major film, Disney pa jud, di ba? Usa day ang meaning sa flop para sa ilaha. So the 2025 live-action Snow White remake struggled at the box office. Despite being projected to earn $100 million globally during its opening weekend, it only managed to bring in $87.3 million worldwide, with $43 million domestically, meaning sa US lang alone, $43 million. This was far below expectations, especially considering its hefty production budget of over $250 million. So yes, nag-flop. Sila unsa na tawag ka na? Wala nila na-meet ang ilahang goal, ang ilang sales quota ba, kumbaga, kung nag-sales ka. Wala nila na-meet ang quota. Wala gani na nauli man lang ang ilahang budget. Ang ilahang puhunan, guys, is $250 million para mabuhat ang film. Ang ilang nahalin in the first weekend is $87.3 million. Lugi. Pero na may chance jud na mabawi. Mabawi man gid na. Mabawi siguro. Oy, grabe. First weekend pa lang man. Mudagan ba ng films no? Around 6 weeks, 8 weeks. Depende kung kusog. Oo. Basin daig mabawi nila ilang puhunan. We would never know. Pero nganong nakaingon man ta? Nganong nakaingon sila nga nag-flop ang film tungod kang bida, si Rachel Zegler. Kay, kabalo ko sa inyong ingnon. Nga naman. Ayot, dili ta maging ana. Dili, listeners, dili ta maging ana. Dili tungod brown siya. Brown-white. Snow brown. Kay Latina siya. Dili siya Latina. Dili siya Latina? I don't know what she is actually. Apparently, she's Latina. She's Latina. Okay. Apparently. Okay. So, dili na mao guys ha. Dili na mao. Pero basig na ay uban jud na nagreklamo. Kay para tong Little Mermaid dagan ba medyo dagan nagguana na. Kay puti ba si Ariel sa cartoons? Kana pod ba no? Kanang malain man jud ka. Ako ba personally malain man ko kung kanang unsay naandan nako kay gi-change. Kung gusto sila og kanang lahi nga mermaid, buhat sila bagong mermaid dili na tawagong Little Mermaid. Lahi is the red-haired mermaid or something. Or
or whatever. Gwapo to, is the red hair. Kaya isda man siya, red hair, di ba? Is the red hair. or kung tayo, the singing mermaid or something. Gani no. So muna kung nag-joke si Eden. Unsa daw? Itom jud si Ariel kay sige ligo og dagat. Gani no. How kayo ka? Anyway, so dili na tungod kay Snow Brown siya. Oo. Dili na tungod. Ngano di ay nga na flap. Ani ni siya guys. Taas mangud nga storya. Si Rachel guys basag baba. Ay di ay ba? Basa siya baba. 2024 kabalo naman tanga na ipaabot ay Snow White this 2025. Katong 2024 pa lang kabalo na tadaan ana. Namurag nagkuha na ba sila ato nag-advertise na ba sila na-promote na ba sila ato nga time? Na mga trailer and all that. Na mga press releases and all that. Basta siya baba guys. Kaya every time na siya interview, na siya masulti na wrong. Oo. For example, katong na siya interview nga, na siya interview during a press conference, no? Kay criticize niya ang original na Snow White and the Seven Dwarfs. Katong original jud na story ba? Katong source material. She referred to the 1937 animated film as dated and criticized its portrayal of the prince, describing him as a guy who literally stalks her, which she found weird. It's a dated film. It's 1937. She also mentioned that the live-action remake would focus less on a love story and more on a Snow White's journey to becoming a leader. So, nag-spoil na siya daan. Dagag problem sa iyang giingon ba? First of all, criticize niya ang katong source material. Tong 1937 jud nga source, Snow White and the Seven Dwarfs. Siya ba ang bida sa Snow White 2025? Tapos siya mismo ang nanglibak sa source material sa Snow White. Gingnan niya dated and the prince gingnan niya weird. Stalking the princess. Gibutangan niya og woke comments ba? Wala siya na mao. Oo. Gisobrahan niya ang iyang free speech. Oo, gisobrahan niya yung free speech. Naman tay free speech tinuod ka na. Oo. Naman siya katungod. Pero bida man gud siya sa Snow White. Nagdepend na sa iyaha actually. Daghan kay nakasalalay sa iyaha. Every time she opens her mouth, the crew, the staff, the producers, the director depend on her. Whatever she answers sa success of box office. Bida manggod siya. Oo. Mo bitaw nang medyo naay kaning It Ends With Us kaning kang Blake Lively o Justin Baldoni di ay ngano ning ko Baldoni. Si Justin Baldoni medyo naay something wrong po sa ilahang success sa ilang film because of the controversy beforehand. Kaya dapat manggod, before mag-release ang film, dapat medyo ginahype ni mo mga tao instead imong kung importante ang movie sa imo di kung naamang kay grievances, sa balay lang mo magstoryahan ay about ana. Pwede ni mo siya istoryahan sa imong igsuon para sa tong duha manglibak ta. Di ba kita lang makabalo? Tay, gitanong niya sa Snow White, way lami, di siya ganahan, dated, weird ang prince. O kung dili ka nang nag-inom sila sa ilang barkada para sa giingon ni Gina Moss, nang libak sila. Sila lang. Sila lang. Sila lang makadungog. Dili siya sa press con mag-ingon, ana. Oo. Napay dagang problem kay Rachel. Dili lang kana, guys. Oo. Wala pa na-release ang film. Nag-tweet siya. Unsa daw? Nag-tweet siya. Ano siya nga, asa tong tweet? Basta nag-tweet siya, thank you to everyone. Paraphrasing na lang ni nawala akong content. Maraging ani to, syempre na-press conference sa Snow White, then iyang i-promote. Siya, thank you to everyone who watched and participated in the first trailer release of Snow White. Ana. Tapos gisumpayan niya and Free Palestine. Palestine. Free Palestine. I admire her for her stand. Kay nagsupport siya sa mga taga-Palestinians o unsa ba nang nahitabo diha. Medyo unaware bi ako na, sorry kayo guys. Pero dili siya tama ang time para mag-ingon ana. Kay ngano, naaman pod goy mga pro-Israel na people. So unsa di lang ha? Dili kadali lang. Okay, and Free Palestine. Okay, it's like
every high school girl na kanang kung unsay movement ana nga time nakiride. What's wrong with it? I don't know what's wrong with what she said. Free Palestine. Mura nagug sa una, Black Lives Matter. So, ang mga girls na Black Lives Matter pod. Pero dili gani siya tama. Mura lang, guys. Ani ni siya, guys? Dili siya tama. Yes, I admire her for her stand. She supports Palestine. And some people support Israel. Like Gal. Si Gal? Si Evil Queen niya. Siyempre, taga-Israel man na. So, pro-Israel jud si, Gal. No. Lain po kayo. So, naglaban na hinon silang duha. Kay, siyempre, kung... naglaban sila in real life? Mao ba? Dili man good, guys. Mura raging nagtrabaho ka sa McDo. Nagtrabaho ka sa McDo. Siyempre, imong trabaho sa McDo. What would you like to order? Would you like to order a cheeseburger and fries and Oreo sundae? Whatever. And then, wala ka, Free Palestine. Wala, di ka. During your work hours. Kaya syempre, gina-promote pa man mo ang film. Meaning, empleyado pa ka sa Disney. Maski unsa imong ignon, directly ma-point na sa Disney or sa film. Whatever you're working on. Kaya wala pa na-release, guys. Wala pa na-release. Unta, magkuan na lang siya ka ng... Pugnan sa nako karon kay padulong pa lang ma-release ang Snow White, dili lang sa kumukuan. Ana god. I guess siguro ang mga tao lang siguro dili siguro Free Palestine alone ang nakadaot sa iyaha. Siguro all of these things mixed together. Kay kung Free Palestine alone na iyang giingon, is nothing wrong with it. Siguro no kay basa man ka siyag baba. So tanan siguro na combine na. Isa na sa mga reason no. It will alienate some of the audiences na gusto mo tan-aw dili na lang. Murag ka nang kanagong hype kayo ka sa wala pa kadungog sa mga issues like hala gusto ko mo tanong Snow White unsa ka na niya siya na mismo ang niingon nga kana Snow White will be focused on Snow White being a leader. Snow White will focus not only on the love story but about her being independent or something mga ana. Di ang imuhang naandan nga Snow White dili di about kang Snow White ni ukang prince. Nagbuhat na lang unta sila bagong story. Dili di ni about kang Snow White ug Queen. Hala uy makawalang gana murag ma-alienate nimo ang mga na-hype ba. Nawala ang ilang ka-hype kay tungod sa imuha. Ana god. Kay kung Snow White imuhang naandan Snow White story niya malahi na hinuon nganong lahion man nimo. Gani no. Buhat dahil sa bagong Snow Latina. Gani no. Pero I admire her kay nga no, hantod karon wa gunya gi-delete ihang tweet ko mo adto ka. She stands her ground. Mo adto ka sa iyang X account. Makita gyud mo ditong Free Palestine yang tweet. Okay. Dito, which is okay, but you're currently promoting a film. Wala pa siya ni gawas karon. Nag yung repercussions ani. And naay nag-viral na comment that spread around Facebook kay ang isa sa producer sa Snow White kay si Jonah Platt sa Instagram nagyaw-yaw siya kay naay nag-comment ani ang comment guys katay ang nag-comment kay si Wilmar Blank ano siya your dad flew to New York City to reprimand a young actress si Rachel Zegler ang pasabot ana any words on this because that's creepy as hell and uncalled for people have the right to free speech, no? Shame on your father. Remember ang father ang producer, isa sa mga producer sa Snow White. Mo ning gitubag ni Jonah Platt. Read it. This is Snow White producer's son. Nasuko siya. Okay. Ana siya, you really want to do this? Yeah, my dad, the producer of enormous piece of Disney IP with hundreds of millions of dollars on the line, had to leave his family to fly across the country to reprimand his 20-year-old employee for dragging her personal politics into the middle of promoting the movie for which she signed a multi-million-dollar contract to get paid and do publicity for. This is called adult responsibility and accountability. Her actions clearly hurt the film's box office. Free speech does not mean you're allowed to say whatever you want in your private employment without repercussions. Tens of thousands of people worked on that film, and she hijacked the conversation for her own immature desires at the risk of all the colleagues and crew and blue-collar workers who depend on that movie to be successful. Narcissism is not something to be coddled or encouraged.
Ala no, gingnan siya narcissist si Rachel Zegler. Nayaw-yaw siya. Nayaw-yaw siya. Gingnan siya narcissist. Gingnan siya dapat dili daw i-cuddle. Dili daw i-encourage ang mga narcissist. Niya siya dong dahilan why the blue-collar workers, the employees. You are now one of our employees. Kakita naman ang meme, guys. Tanawa, pangitar ko ng meme. I-show na ko ng meme, bing. Ikanahan ko, ana. You are one of our, what's ito? Top. You have been promoted. You have been promoted. You are now one of my elite employees. Elite dito. Elite dito. You are now one of my elite employees. How would you show that to them? Kadala. I will show you. Sige daw, play. You are now one of my elite employees. Bosses are out of touch at... You are now one of our elite employees. Ano, no? Lingaw siya ko ng meme. Anyway, di ba, nag-gets na ako si Jonah. Nag-gets ako si Jonah kay nga, no, aside sa anak siya sa producer, pareha siya pangalan sa tong mama. Ay, no. Si Jonah Blank. Ay, no. Oo, mo na makasabot gyud ko sa iya, ha. Oo. Kay di ba, kanang murag ikaw lang imong ginaisip ba? Ikaw lang imong ginaisip. You don't care kung unsa ang mga consequences, kung unsa imong masulti in the middle of the interviews, in the middle of the press conferences, in the middle of promotion sa film. Mas unsa lang imong gusto isulti without thinking kung unsang may tabo ka, no? Kay dili ba na ang mga movies, guys, imagine ha, $250 million ang budget. Ay ang nagasto nila para mahimo ang Snow White. Dili na siya pasabot nga director lang niya ang mga artista ang nabayran. Napo na sila kanang mga employees ato nga time. 'Di ba na ay katong mga tiglimpyo, na ay tig kanang makeup artist, na mga costume designer, na mga props men, kanang mga cameraman, mic men. Whatever mga men. Driver, set men. Mga na ba? Mga employees nila. Di ba? Ano lang, sad kay ka Rachel. You are now one of our fired employees. Diloy, no? Lain kay ka Rachel. Anyway, so, mora to guys. Mora to ang kuan. Pero kay balo ka no, wala gihapon ko kasabot. Siguro basa lang yun siya baba. Wala gihapon ko convince kung siguro a lot of people just don't like her. Parehara na sa guys. Kay kung katong Free Palestine lang na tweet ay yang basihan dili gyapon ko kasabot kung anong dagha-gators. Di parehara lang lagi na sa Little Mermaid. They didn't expect for someone like her to portray Snow White. Snow White should be someone who is white pale as snow. That's exactly the script in the cartoon. Pale as snow, tako ingon. White as snow. Pale as white as snow. Tama ba? No, nga na ba niya? Wala lang sila na-expect niya. On top of that, magbasa pa yung kagbaba. So, nadungagan lang ang hate. Nadungagan lang siya. Oo. Pero grabe po dang kuan. Best Academy. Kuan na sa ni si Will, ang gingon niya ba? Si Wilmar. Dili kumutan okay kana si Snow White. Makalagot na siya sa Hunger Games. Sigurag kanta na din siya sa Hunger Games. Si Rachel? I don't remember. Asa nga Hunger Games? Mauna siya yung gibuhat sa Hunger Games. The Ballad of Songbird. The Ballad of Songbird. Wala si kita or nakakita ko, nakalimot lang ko sa iyang naong. Ay, forgettable siya. Forgettable iyang character. May ba si Wilmar kay makaremember? Ay, may pa si Wilmar. Kaya nakakita siya Hunger Games. You are now one of our elite listeners. Elite listeners. Onya, Best Academy. Best Academy. Best Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is maoy. Maoy? Duhang meaning. Duhang meaning sa maoy for your information. Una, nag-originate good siya sa meaning nga nahubog ka o nya nag-wild ka. Ang imong giinom, gibutang sa imong utok. Imbis na sa tiyan. Yung magsagit-sagit, makig-away, makiglalis, makigsumbagay, makigpatay. Mo na ang pinaka
tinuod nga meaning sa maoy. But eventually, as our language evolved, nagkaroon siya og namugna ang ikaduhang meaning. Oo. Kanang nag-wild kay nay nahitabo na something wrong. So bisag dili wala siya nakainom pero nag-wild siya. Maoy gihapon ng pwede gihapon nato iingon nga nagmaoy siya. Oo. Kasagaran ako ginagamit ang word na maoy not in the context of kanang nakainom kaysa babies. Sa patulugan na kay nagmaoy na. Ay, oo, no. Oo. Pero natay sample sentence. Ay, naday tay sample sentence. Sige daw. Iyang bana, ganiha pa to nag-inom, gikan buntag. Nagmaoy na karon. Mauto, nagmaoy na sa diyang asawa kasi giragbadlong sa iyang bana. Duha na sila maoy. Ay, kaluoy pod. Ang isa kay maoy, ang isa maoy. Oo. So, muna siya mo ang kuan guys, Business Academy for this segment. So, ang maoy di ay kay pwede na siya ko ng verb, nagmaoy, or pwede siya noun, adjective. Ay, pwede po noun. Pwede siya noun. Maoy dito sa kanto. Maoy dito. Ano ba? Huwag maoy man na siya. O, pwede po siya adjective. Pwede po siya verb. Pwede po siya nagmaoy. We're so versatile. Oh my God. Pero, ang unsay Bisaya sa noun, adjective, o verb? Wala Bisaya noun, adjective, verb eh. Nadi ay. Umbot. Kalain po nimo. Lisdan jud nimo. O, sige. Vote in the poll! Nakakita na ba kag Snow White? Og ang pangutana. Unsay strategy sa inyong local government to promote your province or to promote your city or whatever? What are your tourist spots and tourist strategies? Pag-comment sa Facebook, Spotify, and YouTube. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, dili ni Advice. O basig na amo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories, to advertise, or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. Our QR codes for donations are there, katong sa coffee.com and among GCash. Naadid to. Oo. Thank you. Yes. But nahurot na paminaw ni Nichelle ang podcast sa Spotify. More to come. Thank you so much. More to come. More this week. Thank you. Bye-bye, guys. Bye-bye. More to bye.